mga igsoon. Ningtaknas kabuntago na naday mi diri naabot mi sa pinakahabog nga part sa Alimuno man daw ni Alimuno Peak, which is located in Kumang, Clarin, Bohol. Pero kani nga part nga naa mi diri karon sa pinakahabog na jud kayo, sakop na ron sa buntod. So before mi naabot diri sa pinakahabog mga igsoon, nakita man nyo, grabing habugan eh. So before mi naabot diri, daghan kay mga struggle na agian, trials, daghan kay mga dangog nga agianan tungod kay gabi nag-ulan-ulan man. Daghan kayo lisod, no? So usa resipyat nimo ligid, balik ka sa agi, no? So kami among gi-control ba. So kung naay lisod kay nga agianan dangog, hinay-hinay mi, hinay og lakaw. Nya na medyo ang dalan tungason pero dili dangog, nagan mi nga no. So naabot mi diri mga igsoon, nindot kay mong feeling diri ang hangin presko kaayo. Presko kayong hangin unya. Nindot kayong dapit jud ba, relaxing kayo, so refreshing mga igsoon. Makawa sa stress ba. No? Kani nga dapit stress reliever ni no. Nindot kayong dapita mga igsoon. So mao lagi na naabot mi diri kay ning lahutay mi, no? So ning padayon jud mi taliwala sa mga lisod nga agianan ba, no? So ning padayon jud mi. No, nanami sa pinakatumoy, pinakahabog. And then pag-abot na mo diri sa tumoy na realize nako nga ngani dinhi samar ni sa tong pagpangalagad sa Ginoo, no? Matod pa sa Word of God, subay sa sigpit nga dalan kay naa diha padung na sa kadaugan, no? Sa kinabuhing walay katapusan. So kani among gipili, lisod-lisod jud nga daan, no? So parehara ni mga igsoon ng pagpangalagan tus Ginoo lisod, daghang pagsulay, daghang pagbiay-biay, binuang, paglutos, butang-butang, gama-gama istorya. Pero mao lagi na challenge na sa kinabuhi. Kung mulahutay ta, kung mupadayon ta, dili lang ta mo tan-aw sa sitwasyon, dili ta mo tan-aw maminaw sa opinion sa ubang tao, mututok lang ta sa Ginoo, mututok ta sa dili ta magtan-aw sa atong suffering, sa atong situation karon, but atong tan-awon ang sa likod niini nakalipay nga walay katapusan sa dihang magpadayon ta sa dagan sa lumba padung sa kinabuhing dayon, no? So mao ni akong nakuha ba samtang naami din nanaga, no? So ngani sa ning mga lagad ta sa Ginoo, dayon lahutay lang. Manig ingon mga igsoon nga mulahutay maluwas, no? So mao ni nagpadayon mi taliwala sa kalisod sa agianan, lisod sa sitwasyon nagpadayon mi. So karon nahabot mi diri nga ngamong gibati, grabe ka relaxing, nindot kay ang hangin mga igsoon. Woo! No? Maka-comfort, maka-relax ya. Mawa ang mga kapoy sa mong pagpadung. Samar na sa langit mga igsoon. Ingon sa balang kasulatan, sa langit wala nay luha. Lunlun kalipay ang atong matagamtaman, no? So ang atong mga kasakit nga nagian mawala ra dayon, mawala tanan, ato nang makalimtan. Ang mga tawo nga nagapasakit na itong maayo, mawala ra tanan basta makaabot na ta sa langit, kauban sa atong magbuhat. Amen. So muna akong gamay encouragement this morning, but sa uban nga wala pa nakasubscribe sa akong channel, just please subscribe, Kristohanong Mabungahon. Follow my page as well, Kristohanong Mabungahon. Makita nyo na mga igsoon, mga reminders lang. It's all for the glory of the King of Kings and Lord of Lords. Tomorrow na mga igsoon, till next time, God bless, to God be the glory.